What do you do for a living? Na akong trabaho. O kuan, unsa ang imuhang English mo dito eh? Ay, sige lang. Unsa imuhang ginabuhat para mabuhi? Ako si Marta Dolier, nagpuyo sa Kamansi, Matida pa Oriental. Ang akong pangabuhi, plastic lang in taon. Maginhas niya. Ang akong edad, 62. Uy, may buntag ti Marta. May buntag po. Nami diri karong te kay magkuan may interview ba sa imuha kay amo alang gustong ipaabot sa mga tao na daghang jud tag naglisod karong panahon na. Mao din ni siya si Auntie Marta, 62 years old. Senior citizen na ni siya no. Ang iya ding pangita, ang iyang panginabuhi para lang mabuhi taga-adlaw, manginhas, manguhag plastic. Narayang plastic, oh. Mao ni iyang plastic diri Moni. So kani siya te, kani nga plastic pilay halinon ani. Pilang kilo sa plastic ron? Rato na po siguro. Pila? 350 o say po 3. 350. Ko maglisod Ya pila ka ni ka kilo. Lisod og 5 oh. Mga kuan na siguro ni mga 4 ka kilo o unsa ba 5. Yan. Nya asa ni mo ni baligya ato kag mate. Mo ari man tong nay taga Mati po. Katong na tricycad. Sikat. Bitaw no, grabe ka pait sa kinabuhi no. Unya, nagpasalamat na lang pud ka no kay daplin ka sa dagat. Kanira matangang plastic. Nay mga kuan, ay mga anod na plastic, na apoy makuha nga kinhason, mga bat. Pila na katuig mong gibuhat kanang ingon ana, manginhas. Dalaga pa ka. Gusto unay kagunasan pa niya. Diri jud ka na tao. Inin niyo pa. Kamansi, diri jud mismo. Ang akong pangabuhi mabuntag. Manguan lang plastic, mamunit o kaning manginhas. Unya, pait kay akong kinabuhi. Ay, pila na katuig ng pagkamatay sa kumbana, 11 na katuig. Ang akong edad, 62. Pertig yung paitan ng pagkapobre na ko. Pilain akong trabaho. Oo na, nangayo ang taon ko, unsay kuan ninyo yung taon ani. Nya te imong kinabuhi sa matag adlaw te nagatuyok lang or maintenance. Ang pangabuhi aning adlaw kani naging panguan lang sa kita-kita buon sa pangabuhian nga buhi gyud ko. Tapos kanang imong apote no, sa imuha na nagdako, gamay bibi pa Oh, nagibiyaan sa gamay imo. pa na. Dili sa tuwa ng dako. Karon high school na. Oh, Unsay relihiyon nimo te? katulik. Wala baka wa ba nimo gibasol ang Ginoo na ingon ani imong Adili kinabuhi? kong baso sa Ginoo. Kay ugmoy ato ang kapalaran. Wala atong dawaton. Bitaw no, dili ta kinahanglan magbasol sa Ginoo. Adili oy, di na. Kay dili sa Ginoo. Sa ato ang kinabuhi. Mao jud. Gininhawa. Map- Pang mga grasya. Mapasalamaton gihapon kano na miski ani ka simple imong kinabuhi, at least buhi pa ta no. Salamat ka sa Ginoo. Nakatagamtam ta og unsa ang kinabuhi. Bitaw di ba te? Kinabuhi sa kalibutan. Unya ko ante kanang makakaon man ka mo 3 times a day. Katulo sa isa ka adlaw. Na po'y usahay. Usahay po, dili po timing po nga magkatulog yun. Tibuon na lang imong kaon pagkaon sa kanang panihapon unsa ba? Paniod, panihapon usahay. Ang pamahaw ato sa paniudto, ang paniud ko ato sa panihapon. Gitingog-tingog na lang namo. Same na lang taan ni ron. Bitaw no, grabe ka pait sa kinabuhi. Lalimay. Unya kuan. Unsa man imo ikaingon sa kuan sa ato ang presidente karon masig makita ni nga video. Ang ako lang gihangyo sa atong presidente. Kuan mo ngayon lang taong kung sa iyang ikaluoy sa kuha. Tigulang na ko. Kuan ko yung mahimo nga. Kuan yun sa akong lawas. Parang Babaan ang 10 pesos sa bugas. Nakaapil ba kag kuante senior citizen? 62 di ba? Nakakuha gyapon kag mga kuan, mga kanang pensyon. Kuan gamay raman to sa kumantong bana. Ang ikaw di ay Sa akong ganing bana, pero di man pwede nga. Sa ngalan mo to sa kong bana, pwede daw na makuan gyapon pero gamay ra. pila pud Mag-follow up dito. pila pud do. Dosra. Unsa man na sa SS siguro? Kay is. Dili ba kanang namay, di ba na binulan ang senior citizen karon?
Quarterly ba na kanang Wala kuan? naman ron. Ha? Wala man makuan ron. Laktaw-laktaw naman. O at least ay makuha, di ba? Oo. Unsa makakaroon, national ka o local? Mag-or ko na nasyonal. Bago ra ka na national. Bitaw pod no. Ako man kuan dito sa DSWD. Tagpilay ka sa garan makuha pag kuan senior citizen. Karon Sa una pinakalasi mong kuha pila. kuan ra man to 7 15 1.5. Pila ka bulan to? nga sobra po tulo. Tulo ka bulan no, quarterly 1.5. Di pud makabuhi no, pero bintaha na lang no, nay 1.5. Na lang. Pait jud kag bugas. Palit na yung bugas. Nya, nga project sa kung ako, makuanan po gyapon to. Singan gyapon. Bitaw no, grabe ang project no. Walay bayad ang eskwela pero sa project ig-o no, Project Igon. Mga amutan. kapait sa kinabuhi oy. Ngayon na gani siya nga, undang na lang ko. Nako, ayaw pag undang, pag-ampo lang gyapon sa. Bitaw. Ay lang kong sige sulog gaday mag-ampo lang ta nga kita gyapon tag kwarta. Mao jud. Antos lang ta ni kay pobre man ta. Ang buhaton lang yun nato, mag-ampo, tapos dala pagkugi no. Kiwa may mahitabo sa imo ha. Wala mi. Kung di ka magkugi. Ana lang yun ang kinabuhi nato. Sige lang kay basig napo di maluoy no. Sige mo kakitaan nga video. Basig na maluoy te, sige lang pohon. Kung naaman pohon maluoy, makita ni nga video. Mag-ampo lang. Ako na lang kuan, itunon lang namo sa imuha no pohon. Salamat po sa atong presidente o kay iyang ikakuan ko. Wala tumiyab na. Sige lang kay ato gyapon na kung pohon ay maluoy nga nay maluloy tawag na. Malulumoy kasing-kasing. Maluloy Maluluyon. maluluy kasing-kasing. Kami ang muan mismo diri ato agyapong i-vlog kung ang paghatag namo sa imuha no. Ana lang Salamat po sa inyo. biski unsa ka gamay ti pasalamat gyapon ta ni biski unsa ka gamay no. Oo. Basta kay naalang na siya. Makapayat ng tag 1 kilong bugas ana. Ayaw naman lang anak. Anam na lugaw-lugawon. Nguha kong plastic. Ngahoy. Mga plastic mga hoy Mangina sa usahay. manginhas ya kanang kinason imuha nang ibaligya. Sige po na akong naidaghan. Tagpila pud yung baligya sa kinason. Hindi sa kadaghanon. Dagko ang kinason. Dagko. Dagko Bugatan. bugatan. Unya tagpila pud baligya ni mana? Kuan. Sa bugatan? 15. Sigon sa iyang kadaghanon. So mo na imong panginabuhian, mo na imong ginabuhat, manginhas, mangwag plastic para mabuhi, para na ipagkaon, no? Ay kay kinabuhi no. Unya ti ikaw kisi ka uban mo diri sa balay. Akong apo ug ako ang anak nga si Jimmy. Si Jimmy. Pila di mo ka anak nimo karon? Tulong lang rin kami diri, tulong lang mi diri. Pila ka pug imong anak tanan? Ang kuan walong tanan dala sa repeat sa ko niya kay namatay mo tong isa. Namatay ang isa. Ito na lang. Ito. So ang pito buhi ron. Uwi na sila. Nya ang nasa imo diri karon bilin tulo ka buok. So tulo ra mo diri karon sa balay. Unya ko ante kanang apil ba kag corpus? Pinagi ko pero di man yung ako ang sa ko man ang apo. Ikaw ang nagtindog nga inahan. Oo. Ikaw ang nagtawag anak, guardian sa imong apo kay para makakuha corpus. O bitaw no. Unya ko anti ba kanang ingani lang mo kinabuhi Formentino kanang kuan wa may ka kung ka na narbaho unsa. Wala ko na ba ko kay wa na may makatiman sa akong apo ko. Imong bana wala na ko kay bana ron. Ako'y bana. Matay na. Ila na katuig na matay. Unsi. Kung sina katuig na matay, dugay-dugay na po no. Lisod yun yung wala tay bana no. Nya kanang maoy kanang ikaw ang mismo ang maghimo og kanang kuan pamaagi para mabuhi. Kauban mo diri anak nimo og apo. Atong anak mo na kauban ni diri pila edad ato? Kato si Jimmy. Parang na sa mga 30 tili na. 30. Nya wala po'y anak, wala po'y kuan si Jimmy ron, may trabaho. Wala trabaho kay wa pa man ang pakura niya. Usahay extra. Pero kasagaran nagtrabaho na siya sa pakuraan. Oo. Kanang managat. Uban na siya managat. Kusiniro. Tangan. Kusiniro siya. Oo. Okay na po, pinapoy siya kanang kuan, kanang pangita no. Pero di mo po na yung mga kuan kanang saligan kay. Di yun yung masaligan. Maupod. Ulitaw man niya. Ibaw biya pag ulitaw lahi. Maupod bitaw no.
Nya te salamat kaayo Tino sa imuhang mga oras na gi-google sa amoa sa among pag-interview sa imuha. Salamat kaayo, mapasalamaton mi na imo gyapon imong gipasulod sa imuhang balay. Hantod sunod te kay basig pohon no. Oh. Salamat. Amo gyapon i-vlog kung namay maluoy sa ani nga video. Sa modern ni si Auntie Marta sa Toledo mo tayo, Doliar. Dolier. Daghang salamat sa imong pagkuan mo ate ha. Oh. Salamat. Salamat sa inyo ha. So yato dugayon te, mga to nami. Salamat kay te, bye-bye.